Ang atong obligasyon ngadto sa usag-usa. Roma Kapitulo 13 versikulo 8 hanggang 14. Kinahanglan dili ka mo magpabilin nga, o tangan kang bisan kinsa, gawas lang sa utang nga mao ang paghinigugma ay sa usag-usa. Ang naghigugma sa iyang isig katawo nakatuman sa kasuguan. Kay ang mga sugo sama sa, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, ug ang uban pa nga mga sugo na langkob sa usalang kasugo nga nagingon, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Kon higugmaon nato ang atong isig katawo, dili kita magbuhat og dawtan kanila. Mao kana nga kon aduna kitay paghigugma gituman nato ang tibuok nga kasuguan. Kinahanglan buhaton ninyo kini, tungod kay nasayod kamo nga karon na ang panahon nga kinahanglan magmata na kamo. Kay ang takna sa atong kaluwasan mas haduol na karon kaysa kaniadto, sa dihang mituo kita kang Heso Kristo. Ang kangit-ngit hapit na mahumanog ang kahayag hapit na gayud moabot. Busa isa likway na nato ang dawtan nga mga buluhaton sa kangit-ngit ug isulob nato ang maayo nga kinabuhi isip hinagiban natong mga anaana sa kahayag. Dili kita maghubog-hubog, o kahamag-apil sa mga kahilayan. Dili kita makighilawas-gawas sa kaminyuon o kahamagbuhat sa bisan unsang matang sa malaw ay nga buhat. Dili kita makig-away o kahamasina. Hinunua, ang kinaiya ni Ginoong Heso Kristo ang angayng makita sa inyong kinabuhi. Ug dili ninyo hatagan og, higayon ang inyong tao hanon nga kinaiya sa pagbuhat og dawtan.